Next, ang tawag ining argumento, no, man diri na ta. Wala daw ko ni Romano Katolikong pari sa Biblia. Isa pa gaingon nga wala Romano Katolikong pari sa gitawag og Biblia kinsa nag-ingon kining mga erehis, kining tawag kining membro sa iglesia sa Ungo, iglesia sa Encanto, iglesia ni King Kong. Una-una ra na nila. Pero nganong di man butangan dito Roman Catholic priest, ngano man kay ang atong mga pari, ang ato ang gitawag og simbahan dili sa self-serving institution. Komo kay ako'y tag-iya akong ibutang para safety. Dili oy. Karon gani nga wa paganli nang gipangbutang di nga pari sa Biblia, except to sa mga pari sa Saudi o sa mga pari sa pagano ha. Wala pa gani na nganli nga daghan man nag-angkon, how much more og nganlan? Pagdagma-dagma gyud mo angkon. Di ba? So nga nganli kay para mailhang gyud og kay tinuod. Karon, tinuod ba gyud ba nga naay mga pari naay paring Katoliko, Romano Katoliko sa Biblia? Naa. Nga naman, kinsa man di founder ani Romano Katoliko? Ang founder ani Romano Katoliko si Ginoong Jesucristo. Nya mingon na po na sila, asa man na sa gitawag og babasa sa Biblia, San Mateo 16:18. Sir, wa man na ginay one Holy Catholic Apostolic Roman Church na sir. Wa man yang anli. Kay again, kung ganlan niya, mangangkon man mo. Mangangkon man ning mga erehis. Ano ningon si Ginoong Jesucristo, San Mateo 24:24-25, ingon pa niya, bantay mo. Kaysa umaabot ng mga panahon, daghang mga tao magbitbit sa kungalan. Para tanawan ng ilaha mga pundok karon. Halos kasagaran mga pundok nila, most of the sects nga gawas sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, halos ang ilang mga pangalan sa ilang simbahan, puro naas Biblia. Puro pangalan Kristo. So, ngunang di gid niya nganlan. Di gid niya tawag ini nga butangan og ngalan. So, pero it does not mean nga di ra ta kutob. Muna ang kasaysayan nag-ingon kay wa man niya butangin ngalan, muna ang kasaysayan ingon nakana anang tawag anang simbahan na Romano Katoliko na. So kay Romano Katoliko man ang simbahan na, so therefore ang membro pud ana Romano Katoliko pod. Muna sa The New Book of Knowledge, volume 16, page 287 nag-ingon nga kining maong gitawag og 120 ka mga tawo nga nagtapok didto sa itaas nga lawak sa Jerusalem kanang mabasa nato sa buhat 1:11. Ano nga itong mabasa din ha? So mala pa sa kasaysayan, mga Katoliko na. Nga siyempre, San Pedro, pari man to. Mga apostol, mga pari man to. Kaya sumala pa ni San Juan, kaya gitukod kita, ng gingarian sa gitawag o mga pari. So therefore, kanang mga paria, mga apostol, o tawag anang ubang pa mga pari, mga disipulo, sa gitawag og mga apostol, mga Romano Katoliko to. Ang problema lang man ng mga tawhan naman good kay sige og tawag anang mangitag mabasa sa Biblia nya pagkaman kana pud ang ilang baruganan wa pud na sa Biblia. Man ay pinakapait ani mo mga tawhan na. Okay? Ayong pa niya Peter is an apostle, not pope. Inuod ba gyud nga si San Pedro dili Santo Papa? Unsa man dinhi Santo Papa? Obispo sa Roma. Kumusta man San Pedro obispo ba? Yes. Si San Pedro obispo. Nahitabo ba nga si San Pedro tawag ining nahimong obispo sa Roma? Yes. Asa man ang mabasa? Ecclesiastical History by Eusebius. Siya ang pinakaunang obispo sa Roma. Okay, gamit og tawag ng logic. Ang Santo Papa maunang obispo sa Roma. Si San Pedro obispo sa Roma. So therefore si San Pedro Santo Papa. Kung musupak ka na, it is a fallacy of suppressing the facts. Ingon na po na sila. Asa naman po tawag ining mabasa sa Biblia? Kasi pagtuon mo ng Biblia, kasaysayan sa mga apostol, kasaysayan sa mga Santo Papa, dili oy. Ang Biblia kasaysayan na sa kaluwasan nagihimo sa Dios para sa tao. Dili na kasaysayan sa mga Santo Papa. Kung mangita ka kasaysayan sa mga Santo Papa nga apil ang ngalan San Pedro, o pangita mga standard mga references. Highly recommended ng tawag ining The World Almanac in Book of Pags edition 1995. Edition 2001, Edition 2004, Edition 2014. Wag yun na mausap na. Nga si San Pedro, Santo Papa sa Roma. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.